pag-aaral ng inyong mga anak. Kaya naman pinursige natin na makapaglaan ng 300 milyong pisong budget bilang tulong pinansyal sa mga mag-aaral. Salamat sa tulong niyo, Senator Win. Tandaan, pag-edukasyon ng kabataan ay binigyan ng importansya. Win tayong lahat! Paalaala mula kay Senator Win Gatchalian. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Once upon a time, na ay nanay ng Labaupri the end. Naapayo sa kananay ng Labaupri uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang ugman siya sa daghang labada. 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang. Palit na! Para sa heavy-duty nga hugason, pag Smart Dishwashing Paste. Bawat mahit, Smart Dishwashing. Smart, kinis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Dunay double tanggaling formula. Solid butangtang sa heavy-duty sabo sa kalag kaldero. Solid sa butangtang ug bakterya. Mao nga #1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahit, kinis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Tunay na maipagmamalaki ng Pinoy ang MX3. Gawang Pilipino, natural at orihinal sa katunayan. Sunod-sunod na parangal ang tinanggap nito sa Europa at Amerika. Mula sa Switzerland, United Kingdom, France at New York. Isang pagkilala sa kalidad ng produktong Pilipino. Mag MX3. Araw-araw. Tulong para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung kinahanglan mo gawa sa balay, pagtuman sa saktong oras ug adlaw nga tinggawa sa balay aron makalikay sa kadaghan sa tao ug makalikay nga makakuha og virus. Usa ka pahinumdom gikan sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Para sa mga gagawa sa balay aron mo trabaho. Laban lang, laban lang. Adlaw-adlaw nga gisugalang kinabuhi para sa pamilya. Laban lang, laban lang. Para sa inyo ang panlabangan mo kalaban sa germs. Pride Anti-Bag. Dunay germ knockout action. Kills up to 99.9% of germs tested. Ginatanggal ang hugaw ug mancha. Para sa pamilya, para sa kahimsog. Laban lang. Pride, ang labada nga limpyo mo kalaban sa germs. Pride, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Once upon a time, na ay nanay ng Labaupri the end. Naapayo sa kananay ng Labaupri uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang ugman siya sa daghang labada. 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang. Palit na! Ang unique toothpaste dunay maximum fluoride protection kontra sa cavities. Maximum, maximum, maximum fluoride protection. Unique toothpaste. Protektado ang ngiti. Unique toothpaste. Laban sa tooth cavities. Unique toothpaste. Alaga teeth ng family. Unique toothpaste. Unique toothpaste. Maximum, maximum, maximum fluoride protection. Unique toothpaste, maximum fluoride protection with regular use. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Once upon a time, na ay nanay ng Labaupri the end. Naapayo sa kananay ng Labaupri uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang ugman siya sa daghang labada. 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang. Palit na! San go beyond, tukoy ibahin. Sulong dugong Pinoy, pagtibayin ang tugo natin. San go beyond, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya. Kung matibay ang dugong Pinoy. Take San Go Beyond
Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plato. Isa, dalawa, tatlo, apat na baso. Teka, kulang to dahil 5 tayo. Ang Coke pang 5 tao. Sa Coke Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 baso. Sa Coke Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 tao. Ipuwas at simulan ng mag-share. Tastes better. Gipaila-ila, Holcim Aqua X, ang bagong 2-in-1 blended cement na dunay water repellent boosters. Luwas ug siguro ang pamati sa panimalay nga inubanan sa way kausabang kalidad ug kakusgan sa Holcim Aqua X. Kaligon og pagpanalipod sa bisan unsang panahon. Tatag at proteksyon sa anumang panahon. Hi, Daddy Delpin Jeronimo po para sa MX3. 2 years ko nang kasama ang MX3 capsule. Ang MX3 capsule ay may clinical study na low in sodium, cholesterol, and fat-free. Tested and proven ito. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Tulad ko. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ipabilin nga tagsa ka metro ang gilayon sa tawo o ang gitawag nga social distancing aron malikayang matakdan sa COVID-19. Usa ka pahinumdum gikan sa ACS Manufacturing, maker of Smart Dishwashing Liquid. Para sa mga gagawa sa balay aron mo trabaho. Laban lang, laban lang. Adlaw-adlaw nga gisugalang kinabuhi para sa pamilya. Laban lang, laban lang. Para sa inyo ang panlabangan mo kalaban sa germs. Pride Anti-Bag. Dunay germ knockout action. Kills up to 99.9% of germs tested. Ginatanggal ang hugaw ug mancha. Para sa pamilya, para sa kahimsog. Laban lang. Pride, ang labada nga limpyo, mukalaban sa germs. Pride, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ako si Ramsey Tangkonsyan, usa ka architect. Nakahibalo ko nga dili gyud malikayan ang tensyon o kakapoy sa trabaho. Pero dakong tabang ang akong pagtumar sa MX3 capsule na pulo na katuig ron, sabay sa saktong pagkaon og ehersisyo. Mura na og himan ang MX3 capsule sa akong kinabuhi nga nagapahimo kanako nga mas maayo pa nga architect ug mas maayo na bana sa akong asawa ug papa sa akong mga anak. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mahal, wag naman sana mahinto sa pag-aaral ang mga bata. Oo, gagawan natin ng paraan yan. Nay, tay, kaagapay ninyo ako dyan. Senator Win Gatchalian! Alam kong malaking bagay na masuportahan ang pag-aaral ng inyong mga anak. Kaya naman pinursige natin na makapaglaan ng 300 milyong pisong budget bilang tulong pinansyal sa mga mag-aaral. Salamat sa tulong niyo, Senator Win. Tandaan, pag-edukasyon ng kabataan ay binigyan ng importansya. Win tayong lahat! Paalaala mula kay Senator Win Gatchalian. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, inianausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silver Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ng makauban nato din sa istasyon, nagatong mga kasamang radioman sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, o gusab si kasamang radioman Dax Ilumba. Okay, sa gihapon atong pasiunang
patimbaya sa atong amahan din sa istasyon ng atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, ako moingon sa gihapon kaninyo maayong adlaw sa Ginoo o atong pagyukbo kaninyo mga tinahod nga tigpaminawa ko nilang yung general no tanan. Kung naamo sa online o sa kahanginan, maayong adlaw sa Ginoo akong pagyukbo kaninyo. O sa gihapon dili nato kalimtan ang atong amahan sa atong diocese dinhi sa Dipolog, Most Reverend Severo Caermari, atong pagyukbo uban na sa mga kaparian dinhi sa maong diocese o bisa na dili sa maong diocese. Okay. Now, ang atong pizza karon, pizza atres sa bulan sa Oktubre. Niya pagyapon ta tuig 2021. Okay, hindi na nato tason ang atong intro. Naka-intro ta karon. Mo diretso din ta sa atong tuyo. Nga atong ipadayon karon ang tema nato mahitungod sa pagbugtaw aning description sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang uban baliwala lang nila ning description sa matuod nga iglesia. Kay ang ila basta unsay ilang nasabtan sa Biblia. Ato lang timan-an mga tinahod nga tigpaminaw nga kining paghibalo nato sa matuod nga iglesia, parehas gyud ni aning magsigurado ganita o kanang kwarta nga atong gihawiran genuine ba yun na dili piki dili piki ng kwarta nga atong gihawiran. Ibalik-balik na nato nga ang atong mga authorities sa Central Bank nagbutang gyud sila og mga description, mga timailhan sa matuod nga kwarta. Kay dili igo ang kanabang name tag. Kung maghisgot tag name tag, dili naman guna siya debatable. Wala ba tay lalis ba? Basta name tag mo'y atong hisgutan. Kay lagi ang uban himuon nilang barometro nga ang matuod nga iglesia kanang gadala-dala sa ngalan sa Dios o gadala-dala sa ngalan nga mabasa sa Biblia. Okay. Pananglit lagi kanang grupo ni Eliseo Soriano, peace be upon him, no, atong gitahod no ni Taliwa na. Okay. Ang iyang grupo gitawag lagi niya og Church of God International. Now, nganong gigamit man ang ngalan sa Dios nga kung atong susihon ang historical evidence, dili man si Kristo mo'y gasugod gatukod ana, no? So kung magtug-an lang unta tinuod, dili unta ang ihingalan ana iglesia sa Dios. Ngano man kay dili man si Kristo, dili man ang Dios mo'y gasugod o gatukod ana nga pundok. Atong na kitaan sa historical evidence ang nagsugod anang grupuha, no? Niadto na ilan na sa kanabang katawagan nga ang dating daan o ADD. Pero later on sa akong nahibaw-an nga agi gali nag mga lain-lain nga paghingalan. Pero ang latest gyud nga gihingalan sa maong pundok nga girehistro sa SEC kanang MCGI, Members of the Church of God International. Gigamit ang ngalan sa Dios. Di ba? Nga unta si Eliseo Soriano may gasugod ana. Siya mo'y tag-iya anang grupuha. Niya, nasugda niya ni atong 1980. Ang matuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo gasugod panahon sa mga apostoles. Niadtong unang siglo mao toy tinuod nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo. So mao nay name tag. Ang name tag sa iglesia nga gitukod ni Kristo mao na iglesia sa Dios o Church of Christ o iglesia ni Kristo. Dili man go na debatable, dili na siya ba o atay lalis ana.
mao na nga ang simbahan dili kaayo dili kaayo ba maghisgot ana nga description tungod kay wa namang gunay lalis. Sa ako nang giingon sa miaging Sibya, ang tinuod nga iglesia kung maghisgot ang personal name of the church, iglesia sa Dios o iglesia ng Dios o iglesia ni Kristo. Wa na ilalis na. Unya ang matuod nga iglesia dili na siya ngalan kundi pundok. So buti pasabot kay ang matuod nga iglesia pundok man katawhan nga gitukod ni Kristo bisan pag di nimo nahinganlan but pasabot bisan pag di nimo gamito na iyang ngalan dili gid mawala ang iyang pagkasiya. Di ba? Kabantay mo nga ang mga simbahan sa Katoliko dili na niya butangan ganig kini iglesia ni sa Dios o iglesia ni Kristo. Dili na niya na ibutang tungod kay ang matuod nga iglesia god pundok man. Unya ang history mutug-an man nato nga kining Katoliko mao magyuni original nga gisugdan ni Kristo ni atong unang siglo. So bisan pag dili nimo na siya hinganlan og kanang iglesia sa Dios, di ba nimo sigarbo ba? Bisan pag di nimo hinganlan ana, iglesia gyud na sa Dios. Bisag dili magdala-dalaan ng kanang iyang ngalan. Ang akong gihimong example anis Miyagi kadto bang usa ka estudyante nga nisulod sa eskwelahan niya wa magdala og name tag o wa magdala og ID. Ang giingon sa maestra nga pagdala mo og ID, pagdala mo og name tag, ibutang yun ang inyong ngalan sa inyong name tag. Oh, dayon ay usa ka estudyante ang wa magdala og name tag o ID. Pero ang iyang ngalan jud Juan de la Cruz. Oh, Juan de la Cruz. Pero wala siya magdala og name tag nga Juan de la Cruz. Okay. Now, sa eskwelahan siya ragyud wala mag-ID. Wala magbutang og name tag. Nakaron, ang pangutana kay wa man siya gabutang og name tag nga Juan de la Cruz. Ang pangutana dili ba siya si Juan de la Cruz tungod kay wa niya gisuot ang iyang ID o name tag. Now, sa lagda sa maayong pangisip o sa lohika, bisan pag wala niya gidaladala ang iyang name tag o ID nga gibutang gyud sa iyang diri sa iyang dughan, wa niya butangi og Juan de la Cruz. Bisan pag dili siya magbutang og ID o name tag kay si Juan de la Cruz man gyud siya. So si Juan de la Cruz gyud siya bisan pag wala siya mag name tag. Ngayon naman, kay ang tinuod mao man na nga siya si Juan de la Cruz, wa lang siya mag-ID, wa lang siya mag-name tag. Nya kining Katoliko kung tanaw nato sa history, tanaw nato sa kanabang mga referensya sama sa Grolier Encyclopedia, The New Book of Knowledge, International Encyclopedia, The Book of Pax. Gipanggamit-gamit manggali ni sa akong mga kauban sa mga debate, mga standard reference nga kining Iglesia Katolika gitukod yun ni Kristo. So, kay gitukod man siya ni Kristo, gani sa pasugo magasin sa mga Iglesia ni Kristo, niangkon man sila ana. Napatoy pasugo magasin, nalimot lang ko, ana ko madalag yun ang katong akong guide ani. Nag-ingon ang Iglesia ni Kristo nga, kining Catholic Church ko no, mao ni ang sinugdanan nga gitukod ni Kristo nga Iglesia. Abot pasabot, mao ni ang Church of Christ ni adto nga gitawag og Catholic Church. Ang ila lang pagsabot mao'y wa magkadimao ngano man kay mutuo sila nga sa pagsugod aning simbahan na mutuo sila nga Church of Christ ni Iglesia ni Kristo ni pero kay giilisdan man kunog ngalan. Giilisdan man kunog Catholic Church o Roman Catholic Church. So dili na kuno ni Church of Christ, dili na kuno ni Iglesia ni Kristo kay giilisdan na magngalan. Dili na mao mga igsuon. Ngano man nganlan day sila ngalan, mawala na day ang iyang pagkasiya. Akong kaugalingon, di ba ako, ang gihingalan yun pag-una sa akong ginikanan, gitawag ko og Silbert. O Silbert. O, dayon, gianggaan po ko og Bobby. As, kana mo akong nickname. Ang akong real name yun, Silbert. O, mo na full akong tinuod nga ngalan, Silbert. Dayon, pwede man ta mag-angga po. Oh, so ginganlan po ko og angga nga Bobby. Karon sa dihang gitawag ko og Bobby, dili na ba ko si Silbert? Kay gianggaan ko og Bobby. Dili na mahimo. Kay bisan pag gitawag ko og Bobby, si Silbert gyud ko.
Then pagkadako-dako na yun ako, o pagkadako na yun ako, nga mahilig na ko og butyag aning ingon ani, kamatuoran, nagkulsay na po ko og Veritas. Sa dihang gitawag na ko og Veritas, dili na ba ko si Silbert kay gitawag ko og Veritas? Wrong. Dili. Ang gitawag og Veritas, si Silbert ramang gihapon, sumaw na nga, bisan pag hinganlan ako, tawgon ako ninyo og Veritas, dili mawala ang akong pagka-Silbert. Mao na ang matuod nga Iglesia ni Cristo pod. So, dapat nga ang mga Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, muangkon sila nga kining grupo nga Katoliko mao gyud ang gisugdan ni Cristo nga Iglesia sa ato pa sa sinugdanan Church of Christ to Iglesia ni Cristo gyud ni bisan pag gitawag na siya og Roman Catholic Church, usara gyud ang Iglesia ha. Kay dili man ang ngalan mo'y makapa-invalidate sa usa ka pundok nga moingon ka nga dili na natukod ni Kristo kay gitawag na sa laing ngalan, dili na mao. Di ba? So, bisan pag ang Katoliko dili magwara-waraan ng Church of God o Iglesia ni Kristo ning grupuha, di gana malalis nga history will show us nga Iglesia sa Dios gyud ni. Na manggali mga libro sa Katoliko nga ihisgutan po ng personal name of the church, di ba? Para sa atong sinulat og usa ka pari nga si Francis Bicasili. Di ba? Nga ang Church of nga kanang Universal o Catholic Church, giingon niya nga Church of Christ ni kay si Kristo may gatukod ani. Pero ngano karon diya sa mga references nganong Roman Catholic Church nang ibutang. Tungod kay para sa ni aning kinibang pagtawag ni Pedro sa sinugdanan gyud ang description ni Pedro dili man na Pedro, Simon, di ba? Simon gyud ang iyang unang description. Pero sa dihang gihinganlan na siya og Pedro, sa Pedro na po siya nga description o pangalan siya na ila. Nakuha ninyo ang point mga igsoon, napailain, si Saul. Si Saul sa dihang gihinganlan na siya sa Ginoo og Pablo, so kanang ikaduha niya nga description nga Pablo, diha na po siya na ila. Mao ni ang nahitabo sa matuod nga Iglesia sa Dios o Church of Christ o Iglesia ni Kristo. Kay later on, tungod pod kay nag-ingon man si Jeremias nga butangan kunog mga description o mga ilhanan ang dalan. Kinsa man ang dalan diri sa New Covenant? Ang dalan personal si Jesus Christ, di ba? Si Kristo mao ang dalan paingon samahan. Dayon, ang iglesia nga iyang gitukod, matud pa ni Pablo, gitawag man og lawas ni Kristo. Lawas ni Kristo ang iglesia o simbahan. Sa ato pa, kung si Kristo mao ang dalan, ang iglesia dalan pod kay lawas gud ni Kristo. Nga buti pasabot nga kita mo duol gud ni Kristo. Unya kay ang iyang iglesia gitawag man niya og iyang lawas, so buti pasabot sundon po nato ang iyang simbahan. Kay lawas gud niya. Di ba? Niingon gali siya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo akong simbahan. Ako lang gi-paraphrase para diretso masabtan. Ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wasab minaw nako. Ngano man? Ngano man nga kun ang simbahan mo sulti mo, murarag si Kristo mo'y nagsulti. Kaya ang iyang simbahan gihimo niyang instrumento. Gitawag niya iyang lawas, matud pa ni Pablo, lawas ni Kristo ang simbahan para mutuo ta sa iyang simbahan. Nga di na kinahanglang panaugon pa nato si Kristo nga mao mo istorya unsa atong tuhuan. Kaya ang iyang simbahan, gigamit man niya sa pagpanudlo, mao na nga mutuo ta sa simbahan. Mao na nga, di na, muingon pa ka nga, Ginoo, naog ragod, alidre, ikaw mo'y sugo na mo ayaw ng simbahan, dili na ka mo hingunan na. Kaya ang Ginoo, nagamit na sa iyang simbahan sa pagpanudlo. Una, mga apostoles. Di ba? Katong iyang gipanawag, nasa pananglitan na, Juan 20, 19 hangtod sa 23. Juan 20:19 hangtod sa 23. Nga iyang gimanduan ng mga apostoles, mga disipulo nga iyang gipamili nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So, muna katong gitawag na to ba og magisterium. No, nga gikan sa pulong Latin nga magister, but pasabot teacher. So, mga teacher ang mga apostoles muna, magisterium, grupo sa mga teacher ni Kristo. So,
mao na nga mutuo ta sa grupo sa mga apostoles kay sila man mao gihimong instrumento sa pagpanudlo diri sa yuta. Mao nang di na kinahanglan panaugon pa nato ang Ginoo. Di ba? Unya karon kay kining maong mga authorities, kining maong mga apostoles nga ang mga sumusunod mga obispo kung tan-aw nato ang history, gabutang man silag description sa name tag sa iglesia nga iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo. Gibutangan nilag name tag o gibutangan nilag description sama sa mga authorities sa Central Bank nga gibutangan nilag description. Nganong gibutangan og description parang dili ta mapiki. Unya, kana ra ba mga description nga gibutang sa Central Bank dili na nila ipaklaro. Nganong dili nila ipaklaro mo nganong sihagon pa man nimo para lisod awaton. Mao po na nakaroon mga igsoon wala ba mo kabantay ngano sa mga description nga gihimo sa mga obispo una katong ang gigamit nilang description aning name tag nga iglesia sa Dios ang una gyud nilang gipakadak-an kanang Catholic o universal katong gihisgutan ni Bishop Ignatius niadtong 107 AD to mga 110 AD. Ang tinun-an ni San Juan nga si Bishop Ignatius siya mo'y unang kanabang nakita sa history nga sa iyang sulat unang nakita ng pagtawag-tawag og Catholic sa iglesia sa Dios. Ano man kay ang iglesia God sa Ginoo diri sa New Covenant pangtibuok kalibutan man. Di ba? Pangtibuok kalibutan. Nagali na sa Roma kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 8 nga ang iglesia kuno nga naabot sa Roma ang pagtuo nga Kristohanon nga naabot sa Roma milukop sa to pa milukop gali mi universal o mi katoliko ang pagtuo. So mi kailap mao na nga si Bishop Ignatius wa magsayop nga iyang gitawag og Catholic ang iglesia nga gitukod ni Kristo kay mao na ang nature sa iglesia mulukop sakupon ang tanan. So mao na nga gitawag niya og Catholic ang iglesia nga gitukod ni Kristo. So mao na ang mga obispo sa Council of Nicaea ilan ang gipaklaro gyud. Kanang gitawag na to conciliar declaration nga ang iglesia ni Kristong tinuod, ang iglesia sa Dios nga tinuod Catholic. So to pa universal. So usa na sa timaan. Unya kay naamay mag-awat-awat pud ana. Naamay mag-awat-awat ana. Daghan man gali mga pundok ron bisan mga born again, bisan pag protestante daghan kong naka-istorya, nakadebate og mga dili katoliko nga moingon sila nga kanang Catholic good nga description sa iglesyang gitukod ni Kristo wa man tay lalis ana kay pangtibuok kalibutan man gyud ang matuod nga iglesia pero kanang inyo Roman Catholic pa na o Roman Catholic man na si dili na mao ang original nga Catholic. Pero wala nila supaka nga Catholic ang usa sa description sa matuod nga iglesia. Now, karon mo na ni diri na ta mga igsoon mga 5 minutos na lang no. I hope nga bisag di nako ni ma-detalye og ayo makuha ninyo ang point. Ngano nga kining katapusang description nga namugna nahimo sa Council of Trent ngining Roman ngano nga kini mao ni lisod awaton. Nganong maghimo ang simbahan og description nga lisod awaton kay ingon na pud ang Central Bank. Di ba kana mga description kana mga timailhan sa matuod nga kwarta dili nila ipaklaro? Ngano man unsa may purpose para lisod awaton. Kay kung maawat god mapiki man ta na. Nakaron ngano nga kining description nga Roman lisod ni awaton sa mga dili Katoliko. Kay naaman silang una-una god nga nganong mag-describe man tag Roman nga but pasabot di ay ang iglesia di ay sa Dios para ras mga Romans. So dili sila ganahan anang description nga Roman. Muna nga walay matintal o gamit ana nga description. So dili sila kaawat ana. Then lain pa pod nganong lisod na awaton kay kung diri sa Pilipinas kasugod ilang pundok nganong tawgon man nila Roman. So di gina pwede nila tawgon og Roman. Di ba? Then ang uban pod nganong dili sila mogamit anang Roman tungod kay magbaga man sa ilang unahuna tong history sa Roma ni ato sa dihang wa pa ma-Christianize nga kanang Roma gitawag kay nagbabilonya but pasabot lugar nga naas kahugawan kay sa wala pa na ma-Christianize ni Pablo ug Pedro ng Roma wala pa na ma-Christianize pagano na nga lugar.
Paghanon ang lugar. So, agi ganahan mo gamit anang description nga Roman. So, muna, lisod awaton kay di man sila ganahan anang description nga Roman. Di ba? Oh, kay kanang description nga Catholic, ay, daghan mang muangkon nga Catholic mo sila, pero original ko sila nga Catholic, dili ko nun nga tuwa, kay Roman man ko nun Catholic. Di sila ganahan anang description nga Roman. Pero, kung ayaw na tugtuon, mao na gihulagway, gidescribe sa matuod nga iglesia nga final description nga gibutang sa mga obispo parang lisod awaton sa mga dili Katoliko. Kay di man sila ganahan anang description nga Roman. Kay kung makahuna-huna ka sila Roman, mayingon mo pagano ng lugar na. Pagano ng lugar na. So di ginila nila awaton. Mo bitaw nga, mangutana ko ninyo be. Sa tanang mga narehistro ron sa sek nga mga grupo, kinsa may niawat anang gibutangan og Roman? Wala. Ang ila lang yung awat-awaton, sige ka ng Church of Christ, Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Diyos. Kana rin yung nimtag. Sa simbahan mo, sige nilang awat-awaton kay sa yun man kupyahon. Oh. Pero kanang Roman, di sila mangupya ana kay di mas ganahan po dana. Pero nganong kinahanglan mo tuo taan ang description nga Roman? Una, authority. Authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan, Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Kanusa man sila magdili og magtugot conciliarly, kanang hinugpong gyud, official. Mga council. Sama atong Council of Jerusalem. Dili ba ta mo tuo atong Council of Jerusalem? Tuo ta kay tungod sa ilang authority to bind and loose. Bisag unsay ideklara officially sa iglesyang gituko ni Kristo, kinahanglan motuota mo nang motuota atong Council of Jerusalem. Pero ang nakasipyat sa mga dili Katoliko kay Council of Jerusalem ra ilang tuhuan. Di sila motuo sa musunod nga mga council nga parehas man na iglesia sa Dios. Wala mo ingon si Kristo nga ang Council of Jerusalem ra valid, way labot ng mga musunod nga council. O dili na pwede. Kay sama ra na sa mga teacher nato sa DepEd. Whatever konsilyo nga ilang himuon, desisyonan, binding na. Di ka mo ingon nga katurang desisyon sa mga teacher na to sa DepEd niya, turang niaging tuig, niya di na kamutuoan ng ilang desisyon o kung sa ilang pang-usbon sa musunod nga mga tuig. No, binding na tungod sa ilang authority. History will show us bishops of the Roman Catholic Church ang tinuod yun nga nagdala sa authority sa mga apostoles. That's why, whatever council nga himuon aning simbahan na binding. Sama atong Council of Laodicea. Sa dihang hingusgan yun ang ibalhin ng solemnity sa Sabat, kikan sa Saturday nga to sa Domingo, adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Binding tutungod anang authority. Sumo na nga katong Council of Trent nga gibutang ng Roman, wa pa kay ko kadetali basin sunod Domingo ako ning madetali og ayo ngano nga Roman ang gipili nga final description sa matud nga iglesia kay kana nga description lisod awaton kay di man ganahan moawat sila na. Pero nganong mutuo ta na Jeremias 31:31 Jeremias 31 tudling 21 butang ining yug mga description ang dalan. Ya kining iglesia dalan man ni kilawas man ni Kristo, sumo nang gibutangan sa mga obispo og mga description. Ang katapusan nga gibutang nila nga lisod awaton kanang Roman. Yes, atangin niyo sunod Domingo pohon ako ning i-detalye with biblical support nganong Roma. Ang gusto gyud ani actually si Kristo na mga verses des Biblia nga gi-implied nganong Roma. So sa sunod Domingo pohon ayon niyo si Piata kay ato ning ipadayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Edita Demasillo po, usa ka teacher. Ang mamahimong maestra, usa ka dakong garbo. Modelo ta sa mga mata sa mga kabataan. Dili lang sa mga leksyon, kundi pati na pud sa kung giunsa nato pag-atiman ng atong panglawas. Maong dapat ihimsog ta pirmi, pinaagi sa pagkaon o masustansyadong pagkaon o kanunayong pag-ehersisyo. Ginom pud kog MX3, low sodium, cholesterol ug fat-free. Ang MX3, modelo pud nako aron makabaton og mahimsog na panglawas. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Usara ka tawag nimo, text o chat lang. Problema ning gaan kasubok kalipay na. Ablihin na ang San Miguel, pinsa nimo sa Virgol Kuyog ang barkada. Pag-Virgol sa kabay, pag-Virgol sa kabay. O kalami kaayo, pinsan ko. Pag-Virgol sa kabay, isa kanus away biyaay. Pag-Virgol sa kabay. Drink responsibly. Beer call muna tayo. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen